Usa ka barangay kapitan sa Gipo, Zamboanga del Sur ang gipusil sa riding in tandem suspects. Samtang usa sa mga suspect ang patay o kauban niini ang dakpan atol sa operasyon sa kapulisan. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Daling gidala sa usa ka ospital sa Pagadian City ang re-elected barangay kapitan sa poblasyon sa Gipo, Zamboanga del Sur nga gilang si Jerry Oler, 60 anyos. Human kini gipaarakan sa riding in tandem suspects pasado alas 11 sa buntag adlawng Sabado. Si Oler, usa sab kuno ka kandidato sa liga ng mga barangay sa ilang lungsod. Sumala sa kapulisan, sakay sa sakyanan niini ang barangay kapitan nga pahawaay na unta sa iyang balay dihang adunay motor ang mihunong tungod sa ilang sakyanan. Sumala pa, adunay sulat alang kang kapitan nga kinahanglan kunong pirmahan. So, nangutana ang duha ka suspect nga kinsa si kapitan, karon si kapitan po, ako siya umuhulang lain nga pagduduhan, isulti siya nga ako si kapitan. Pagpuok sa suspect sa iyang bag, kay lagi, sulat daw na iyahang ikuha ni kapitan, pusil ang nakuot niya sa bag, pusil dito si kapitan. Nakahiagom og samad pinusilan sa nawong og abaga ang biktima. Hinuon, ana-ana kini sa maayong kahimtang human gipaubos operasyon. Samtang, patay ang suspetsado nga gilang si Rogelio Albios Jr. Human mailog sa anak nga lalaki sa kapitan ang pusil nga gigamit sa suspek ug napusilan matud pa sa anak ang suspek. Ato sab sa hot pursuit operation sa susamang adlaw, nadakpan ang kaubanan sa suspek nga nailhang si Johnny Mahinay. Sumala sa kapulisan, gun for hire ang mga suspetsado tungod gibutyag matud pa sa usa ka suspetsado nga adunay nagsugo kanila aron ipapatay ang kapitan. Gibayran matud pa sila og 10,000 pesos ug aduna pa kini balanseng 90,000 pesos kanila. Kung kaso niya, napaylo na mo, kining yang gi-reveal karon nga nasugo nila, mao na po ni ang gi-content na mo due process of law. So, amo na po ni siyang i-file na po na mo ang kasuan. Siya na po yung mahimong testigo. Hindi ko ka istorya karon panahon na either politically motivated ba o personal kay wala ko mga na kuha ditong gasugo nila. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa At Home with GMA Regional TV.